Okay guys no, natulog jud ko diri kay gikapoy ko paway-paway sa bukid jud kay mura magkapoy-kapoy kay kuno akong trabaho. Wala lang namo ipakita guys ang among trabaho kay lisod na masakpan ta magsigit sa cellphone og diri lang talanto kay ngiki human naman nagkaon diri natulog na akong kauban guys. Og diri pagkahuman diri ako lami kay isuroy-suroy ba. Tanaw-tanaw kay relax po sa trabaho. Pagkahuman diri higda na pud ko guys. Oh kini piyong-piyong. Oh, na dito pa electric pan rapod mo dire kay gikapoy man. Oh, na ida na relax ra kay ko dire ay. Kay mga oy. Dire guys no. Magkuan ta og man ni siya kalamay. Kalamay din ni guys. Dayon. Ilang tao. Wah, kaniwa. Kini diri guys no. Pasulan naman yung nagbugas. Then kina na isudan. Pinirito na daan. Ako na nang isugban ako daan guys. Isugban ako daan kay para isudanon ba dili na mata magkuan-kuan. Dili na mag subasugba. Magkaroon kay pahuway na pud mi guys. Di lang na maipakita ko mag video mi kana bitong magtrabaho mi then dili gyud na maipakita ang kanang magtrabaho mi. Kay makasapan man mi cellphone kana guys kama na mo talaganan guys kana tulaganan na mo da kan para mansion ba mansion maglisod man ta ani kan hinang tulog kita ani no kay para makabugas ba indot kini trabaho Pilipyo dadag tangkong pagkahuman ani guys maligo sa ako kay manimaho na kong baboy no? Maligo ta ani kay manimaho tang baboy kay ta maligo na patay ta.